Nagmalinaw ng kapistahan sa dakbayan sa Lapu-lapu. Hinoon admitido ang mga opisyal nga grabe gyud ang suliran sa trapiko. Ano ang report? Nagpasalamat si Mayor Pasradasa sa tanan tungod kay way kakulian nga nasugatan atol sa mga kalihukan sa kapistahan sa dakbayan. Gikan sa foot procession sa bisperas nga gisalmutan sa pagduot sa mga deboto hangtod na sa kahulugan sa fiesta. Natagbaw ang mayor sa seguridad nga gipatuman sa Kapolisan ug sa uban nga miabag alang sa kapsay nga kapistahan. Labaw sa tanan ang pagduyog sa panahon nga naglikay sa sugbo sa epekto sa bagyong Samuel. At ako kampante lang jud ko nga ang mahal nga birhen, lots of occasions nga gihadla tag mga ingon-ani. In the end, on the day sa mga supposedly mo'y landfall, wa man jud sa ato sa ato ng pag-ampo nga madili lang unta makuan sa ato mahilis lang unta ato ang bagyo. Samtang ang Lapu-lapu City Police Office wala usay na sugatan ng mga nagpabadlong atol sa fiesta. Wala sila natalang ang kaso sa kawat sama sa paglihok sa salisigang. Sa wala pang fiesta gitigom na sa Lapu-lapu City Police ang mga security officers sa mga commercial establishments aron masiguro nga dili masalisihan. Bisan kung dunay gikabalakan nato nga katong bagyo Samuel katong 20 ug 21, pero dinhan ito gud nga murag na gyud intervention ang or milagro ang ato ang birhin regla kay kadtong prosesyon lang gani wa ni kuan gyud ang ulan, wala gyud unay taligsig gamay pero safe ang ato ang mga kuan nakabalik sa simbahan ng prosesyon. Samtang gidaig sa mayor ang nagpasiugda sa Miss Lapu-lapu sa kalampusan sa kalihukan. Gisalmutan kini sa mga matahom nga kandidata gikan sa mga barangay sa upon. Ang atong mga ang atong Miss Lapu-lapu doon na may big change gyud nga nahimo. It's a totally different ang approach nga ilang gigamit and nindot ang ilang mga kuan. It was so fast, less than 3 hours na human. Pero may pagkadaang sa fiesta. Samtang mao kini ang mga mananaog